you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't. Please, ma. Ayun sa magkaamsa. Uy, kasukaan ko ganina ra. Oh, susuka oh. Mga unta. Muna mong balo, nami pang sugbaw niya isda og. Ito na yung isa din. Palingki. Pusit. Tapos, Isda nga. Wala. Limpo. limpo. Tapos sa dito. Ano ang sarap ako? Oo, ang sarap. Like I do when you're with me. It felt like Hello! Nakamatay na among bata. Si Ryan, mura na glitchon. Patanawa dami sa mga naong eh. Oh, nag-crispy licious lechon manok. Mama. Imong mga ate. Naligo na imong ate kuya. Relax among baby. Uy, oh. Nag-relax yan, oy. No? Uy! Limilingi! Hindi ka pwede ka magkamang diya. Wala mo ko monting. Ikaw hindi kay babugoy na ka mo pagkapak. Ang labot. Uy, makainom. Hala ka, sexy, oh. Pero man, uy. 3, 2, 1. Hard din sa Ate Dwayne maglutaw-lutaw, oh. Mga kahawd ni Ate Dwayne, oh. Napayong na ang nangitam. Rainy! Dari lang. Aduh, teman itu dah nak aja dah. Yung channel ka. Oo, nadakpan ko. Nayundang sa amin kay katulugan namang driver. Pagka magkiyata ganina sa dagat, no? Kita ni mong kamot. Hello! Kay. Mong papagi ka po. Ang naong mo. Motor ito na nilo mo. Ang nafta dito. Mag-nafta dito. Uy, maipit sila. Okay lang. Sige naman. Sige na, pwede pa. Tara na, kapoy. Pwede ba? Kadala lang. Kaya nga nung gikapoy kuya kay. Si panlabay ka na. Kaya si panglabay, oh. Dito. Tubol. Liso. O liso. Hidot lagi mo. Gikatulog mo ang naong kay mo gigilit son. Katulog ako. Katulog ko. Matap sa tilo lulo man. Dulo man. Layo pa kayo, oy. Ha? Sulo pa sa. Ha! Okay. Resume na ang drive atong driver. Dara siya gikapoy. We're home. We're home na. Kamang na ang bata namon.
어릴 적엔 비가 오는 게 싫었어. 운동장 밖에 엄마들 속에 안개 너를 볼 때면